karon. Ning kapunon, sorry, wala mi kagapon kay kuno nag-declare tanong nga holiday. So, Anak at iwil nga itong nasugatan sa una nga nagproblema sa ginikanan, particular siguro sa kanang mga bisyo-bisyo or nga na, or pero kung about sa relationship or kanang pakigrelasyon no, medyo karon lang makaingon gid ko nga karon lang medyo mga pagyut ani. So nanghinaot no sa atong mga ka-feelings din na basi naamoy mga kuan din ano, mga kaila or mga kasilinganan or kanang mga nasaksihan gyud ninyo nga ing-ana pod ang mga kahimtang og giunsa nila pag overcome ang mao nga sitwasyon kay ingon pa dili man gud siya dali kay sa ngalan nga inahanan medyo basig malain og pagsabot man no, or makakuan negative pod ang impact nimo ang makaobserba ang ubang tawo nga wala kasayod sa sitwasyon gyud mao nang medyo nagana pod na kung unsaon nato. yes, lisod sulbaron natin no, murag ang problema lisod na to sulbaron kung inaana ang sitwasyon nila kay between daughter and kuano and her mother. So dapat magkuan pa siya, murag medyo kanang igking bitaw sabi ni saya pa. Mag-hesitate ba? May hesitant siya, masulti kayo at is inahan gyud nimo medyo maalanganin. Oo. So unsaon nagkiha ni nato no pag diskarte karon. Murag na intriga pod ko sa kung unsay pang huna-huna ni Ate Willa. Mga Yes. bulawan nung huna-huna atong paminawan karon. Murag medyo kaano tense gamay. So sa akong ika-istorya kanimo Len no, isip sa imo problema karon sa imo inahan. Di man gid nato malikayan no nga masayop gid ang tao. Apan siguro hinahinayon lang nimo pag-istorya. Apan sa imong giingon sa imong later nga imo nang confront din mo katawa lang siya. So pinaagi siguro pagpangayo sa imo og kanang permi lang nimo siya advisean and then pangitag paagi nga kuan siya no makawal kanang pwede siya mo adto sa laing lugar palayo sa diha sa inyo ha aron di na siya maka-permi og uban-uban sa iyahang boyfriend. And pwede pod imo siyang tabangan nga hatagan og lain nga kuan ipamit siya og lain bitaw ate nga kaning lalaki nga fit sa iya kanang kuan ba walay kabilinggan. Yes. Oo. Kay mura na gisulbad no nga kuan siya maiwa siya ana nga relationship kay dili maayo nga ipadayon kay basin mahibaw-an sa asawa and then ikaw pod ayaw pod narabay uban ate nga imbis ikaw ang mo settle mo sumbong ka ikaw na oy dakdakan sa tanan murag inaana bitaw murag ihatag sa imo ang tanan nga sala kay nganong nagsulti-sulti ka ikaw man na himuon na hinuon nga troublemaker. Murag ikaw ang ma-blamingon pa. Oo, ikaw na hinon ang blamon nila. So dili maayo. Ang imong buhaton, ang imo ra gid inahan ang imong pakig-istoryahan o pangutan akong unsay iyang huna-huna kay narabay uban ating nga mabutahan bitaw murag kawan lang siya kay di na siya mamati. Yes. Oo, sa mga sama ra gud gihapon sa mga teenagers sa yes, no? murag kuan po niya feeling nga murag kanang unsa pa unmeasurable. Oo, tinuod na. Kana mo na siya nga imo lang siyang istoryahon og hinay-hinay. Imong ipasabot and then unsay mahitabo sa future kung magpadayon siya inana. Bisan kung ano ba na kanang kung naay kana bitong denial bitaw ating nga bisag nasakpan na murag kanang mo kuan gihapon mo kani dili na mo ang kon mo dinay gihapon sila mulimod ingon pa mulimod. So daghan namang nakakita sa ilaha and then mukatawar ang imong mama ayaw gid dala kay ikaw na naman ka sa insakto nga edad so nakabalo na ka kung unsa ang maayo unsay dili. So maka-advise na ka sa imong inahan bisag anak ra ka pero naa kay kung ana siya right ating mo sulti sa iyang inahan. Kay pamilya man sila. Yes, and then og dili mo patuo pwede man ka magpatabang sa imong mga nearest relatives sa iya parents. Number 1 na makasulti. Yes, Ate Will. Oo. Mga igsuon anang mga imong mama. igsuon. So magpatabang ka kay aron makamataba kay usahay
ang tao di na kanang makuan na bitaw ati murag kanang Pabulagan. mabulagan na sa iyahang murag naman sa height good siya sa kuan niya kanang feeling feeling in love. In love, oo. So di na siya mamati kung sa imo lang. So dapat magpatabang ka sa imong mga nearest relatives sa pagpasabot sa imong inahan. Mga kalumunan. Oo. So mura siguro to ati ang akong ikasulti kang lini. So sa ako pod Ate Will, no, actually dili man dautan nga ma-in love pa si mama nimo kay byuda naman lagi. Ang dautan lang diri is ingon pa lagi nimo is pamilyado sab ang lalaki. Pero what if ang ako pod Ate Will, no, what if itry pod niya pakig-istorya na istorya naman kaniyang mama unya mo katawara. And nakita niya iyang mama nganing sakay pero basin pod og ingon pa na malisyahan lang mga mamasin lang tano dili ta mo ingon nga kuan nga kanang gilimod na to or unsa ba kung unsay mga nahuna-hunaan nila tungod sa ilang naaktuhan pero why kumaman god sa Maglikay. maglikay ka og i-confront good gyud pod nimo ang lalaki pod unta mismo Ate Will para sa ako kay kung ingani nga sitwasyon man god nga giistorya na niya iyang mama unya mo katawa lang kasagaran man god og makatawa posible na malisyahan lang sila basig amigo lang gyud sila or unsa ba na malisyahan lang og ga date unya giistorya na si mama nimo ingani wala ning kuan sa imo kasabot man mi sa imong concern nga posible nga mabahiran og daotan nga imahe si mama nimo kay tungod lagi pamilyado kaning lalaki pero what if makig-istorya ka sa kanang gidudahan ninyo nga uyab sa imong mama sa iron gyud nimo kung unsa ka tinuod nga pamilyado siya kay naaman pa yung ba Ate Will nga, pamilyado, kasado, pero dugay na pod silang bulag. Mga something ingana ba? So, kuha naman na kada nga mga situation, morag daghan na sa kaato karon pero kung iya pong i-confront ang lalaki ati, nabayay uban bastos, di ba? Nga ikaw nga bastoson hinuong kagtubag. So, mostly ra ba sa ato, kay advanced thinking ka ita nga magtanaw sa tao, bitaw, judgmental. Kuan lang. Kana bang dili, nag-uban pag kanang inana, kanang nag-uban pag nag-atol ra, na lain na dayon ang murag hatagan na dayon og negative nga meaning sa tao. Mao nay akong pasabot Ate Will nga what if makig-istorya ka kanang kuan ba kanang friendly lang nga pakig-istorya since gina-assume naman gyud ninyo nga uyab sila ni mama nimo or what if bisan ipaagi nimo kang mama nimo ikuan nimo nga pwede na ko na ma-meet pwede na ko na maila-ila or something nga din sa inyong panimalay pabisitahon nimo pag magka-istorya mo imposible man nga dili magka-chance nga wala si mama nimo gusto nimo siya ma-istorya one-on-one pwede man siguro nga nga pamaagi Ate Will bisan sulod silang panimalay. Yes, oo, pwede kayo kay naaman sulod sila panimalay so invite niya tong katong ilang gituuhan nga boyfriend sa ila mama so special na ibutang tanay special occasion pero dili gud ingon nga murag i-blind pud nila nga inadto ang mahitabo murag ka nang pag-confront sa lalaki may nang may nang in public pag-confront kay aron maka ilang test ba kung unsay ikasulti. Yes, oo. Para sa ako ikaw na gud ang kinahanglan mahimong ginikanan pud ani balik baylo sa imong mama no since ginikanan na pud ka kay minyo lagi ka og naay mga anak. So ingani magud sa hay manggod sa sobra pod ka siguro kami nga Ate Will sa kanhini nga nga bana oo. Murag nakalimtan niya. What if ingan to lagi ang sitwasyon no pamilyado to pero dugay ng bulag. Siguro dili na siya ingon nga sawaing gyud kaayo nga mahadlo ka nga naapay pamilya nga mabungkag. Kaya dili man sa ingon nga ginakonsente nato ang pinaka na karon no pinaka kanang mao na ginakausuhan sa kaning panag-ipon sa managtiayon bisag dili siya ingon nga officially or legally nga managtiayon tungod kay nag-ipon na lagi mao nang makonsiderar gihapon ang common law Ate Will no ang pinaka term common law husband and wife common law husband mas law wife. Mas maayo man good nga ikaw mismo sa imong kaugalingon maklaro ang imong hunahuna kaysa nagdako ang imong kakulba dinha nga walay kasiguruduhan kay ingon pa
hugon-hugon ra pod or kung naagyod kay pinaka source nga ma-prove nimo nga pamilyado gyud siya kasalukuyan pag gyud nga sila pa sa iyang pamilya, siguro may kuan gyud tawag ani may katarungan gyud nga mabalaka ka para pod sa dungog sa imong ginikanan ug syempre sa inyong pamilya kung ingani man galing proven gyud nimo nga pamilyado pa ang lalaki, so ang usapod nako nga mai-suggest is katong gitambag na tibil ka ganina no, kung dili man galing si mama nimo mo patuo sa imong pakig-istorya sa iya ha, musampit ka og mga kapamilya ninyo mga ahead ni mama nimo nga posible nga hatagan gyud niya og pagtagad paminawan ang mga tambag aron na kung dili man galing nga tibil paagi na lang siguro sa santong paspasan or sa mga inganay nga mga term no nga kung dili gihapon sila mag-undang. Pwede nato ang lalaki siguro mo atong kanang komprontahon og di gihapon ka mo undang sa may tumong nimo nga nag-ingani ka nga pamilyado man di ay kaon sa man para daoton si mama or pangwartahan si mama or unsa may imong ikaalagad sa akong inahan kung magpadayon mong ingani no makadaot mo sa imahe sa akong inahan or something di gihapon na pwede mo siguro ingnan ate will na isumbong sa asawa or yes, na isa ka comment diri ati atagan nato pagtagad ni ingon isumbong sa asawa. So ayun, unsa may imong ikasultian atay? Posible gani no pero mas maayo lagi siguro ati will no nga istoryahon mismo ang lalaki para makuan gyud maklaro yes, kung unsa gyud ang pinaka istoryahon sa daan ang lalaki niya and then pag dili mapatuo ay pa siguro isumbong sa asawa. Ipasabot nimo nga ang imong concern is dili maguba ang pamilya niya og syempre dili pud madaot ang dungog or imahe sa imong inahan yes, o inyong pamilya. Pero kung ingon pa magminagahi gihapon magpadayon gihapon siya sa matawag man nato kung naingani gyud nga may ingani gyud nga naay pamilya magminagahi magpadayon gihapon siya sa iyang kuan kabugoy or unsa na nga binuang, so pwede na siguro ingon palagi kuan kamay na bakal ingon pa kamay na bakal isumbong pwede nimo abi na akong kuan ati bunalan jud og kanang bakal paludon pwede nimo siguro ingnan siya nga isumbong sa asawa para kuan nga kung para naipod kahadlukan or unsay mga kuanan nini unsay mga angayan nino. Yes, and then before ka mosumbong sa asawa kinahanglan sure gid no nag-ebidensya kay magkaunsa-unsa narabay uban nga ikaw na hinuon ang blame mon nga magkabungkag ang ilang pamilya tungod sa imo nga nagsumbong. Murag ikaw na dakdakan. Oo. So, kuan gyud nimo ang ebidensya ay deser ka mosumbong sa asawa. Ebidensya og syempre ati Willa kay iya ra ba gyud inahan. So, medyo kuan kaayo ati, medyo kanang mo dinay bisag na sakita na niya na mo dinay gihapon, so i-confront na pud niya ang lalaki and then kung mangita gyud siya ebidensya kay iyang kuano ng lalaki nga kung dili siya mo stop og dul-dul sa iyang inahan, so isumbong na niya sa iya asawa. Mao gyud. So tuohan man gyud siya no kay anak man Yes, siya sa babae nga gi ka hilambi kasi ang amahan. And then, di kay ang siya man, inahan di ay, inahan. Labi na ati Okay. Will no kung kuan pod no i-appeal pod ang kanang kinasing-kasing nga pagpasabot ba nga nung gibuhat ni nako dili ingon nga ana ba wala man siguro ingon pa asawa or partner nga dili makasabot sa kung unsa imong tinguha kay kaayuhan man gud para man gid sa kaayuhan ang kuan ani no ang pinaka resulta labi na ingani lagi proven nga kuan gyud pamilyado gyud ang lalaki. Yes, na isa kasulat ati nga nagpatambag po siya diri na ingon siya nga what will I do here mother ko no having a flown blow affair of a relationship with a married man. So ang advice sa aning advice sa isa ka kang kuano gikan kang Ma'am Claire B. Barnett nga niingon nga kung ang imong inahan is kung magpadayon siya ana nga adultery nga mga behavior, so ang pang iyang himuon kung dili gyud mo patuoy nag-confront sa iya, so mas maayo nga litiran kuno niya ang iyang asawa sa iya katong uyab sa iya mama. Okay. So pwede ra mag later di ay siya didto nga pabantayan ang
aron mabantayan po mapakapaniid pud ang asawa sa iya bana, di ba? Dili ingon Oo. pa magmatag morning. Oo. So indirect lang nga murag ka ng konfronta pud no. Ay inform lang ang asawa pinaagi sa later. So pwede siguro anonymous or Oh, pwede Oo. anonymous or kay aron dili ka mahibaan aron makakuan pod no, makabantay pod ang asawa nga na Ma-aware ana pod. aware nga kay na ay binuang sa iya bana. yes, it Oo. will. Kay kung dihado ka, nabayay uban ati nga magmurag ka ng dihado ka ba mo duol hisitan ka kay basig unsay reaction wa ka kasayod labi nag mga kung ana ay Di- yun, di mo suhito ang mga kinaiya. yes, oo. So maglikay Kung naay mga common friends or mga yes, nakailaan na nga mo sila. makatabang kay aron ma-aware ang asawa nga naag binuang iyabana. Kay aron pud ma-save ang imong inahan, aron ma-stop ang ilahang kuan kung tinuod man gani ang imong mga pangagpas. Pero adi sir po na ati kuano, inaana nga feeling nimo isa-isa ka anak mo rag daghan na ka nakita. Oo, oo. Mura ra gud gihapon nga nagmatiyag ka sa imong uyab nga na ay third party murag something nga na. Labi na kanang ano, ang kanang connection nga sa ginikanan ngadto sa anak dili kanang mga instinct ba mga labi Yes, na, instinct. ma-feel man gyud nimo nga naay something maunang dili masingon nga naga-overthink ta pero sa mga nakaagi na pud lagi makabasa pod ka sa mga nilihukan kung unsa gyud pinaka status pod or pinaka meaning ang pinaka importante lang gyud nato diri is kanang before ta ingon pa makigaharong makigatubang makig-confront kumpleto ta sa mga backup nga mga kuan mga documents or unsa ba din Ano yung ebidensya gid ati kay Oo, pwede impormasyon. manggod ka mabali kung delikado na karon mahimo na hinon ka mapaila na hinon tag libel. maog yun. Oo. So kinahanglan full of evidence adi sir kamo attack. Kay pangitag paagi nga ma-aware tong asawa sa kuan. Or else Imo- ati will kay oo. tungod kay active man ka ni sa social media no what if i-try niya hack ang account para dito hinay-hinay no may mga kuan ba mga pinaninja moves ingon pa nga mga kuan nga mga diskarte para mahinay-hinay pod gyud niya friend na lang niya ati, wa may problema siguro. friend na lang niya sa kuan sa iya account. Kay Oo, aron pwede. mo og mo accept sa iya, so dito niya kuanan. Dito niya i-inform. pamaagi no para mahibal-an makakuha tag bisan ginagmay ra nga impormasyon sa usa ka tawo labi na lagi karon sa atong panahon no nga dako kaayo og tabang ang bag-ong teknolohiya depende na lang na sa imong diskarte pero mao lagi nang ginaingon nato pod nga kinahanglan na gamiton nato sa tarong dili kay magabuhat amang mga kanto ng mga computer Yes, di nga na geeks, pwede karon ati kay nanamay atong kuan, di ba? Nanay experts. cyber law. Natay mga Oo, nanay experts. mga Oo. experts. na ay mga bag-ong nga Oo. balaod. So naibalaod, pwede na ka masakpan pinagi sa mga sa NVI. So daghan na nasakpan na nati, daghan na nag-prisuan na. Yes, oo. Napailan okay. So di ka pwede nga maghimo lang dami account nga magdaot ka og tao. Mao na nga atong ginakuan karon no basig mo ingon ng uban ba nga nagtudlo na mahinuon ni sila mga kuan. Ang kuan naman din niya is mahanapan og solusyon nga maka-keep in touch siya sa ingon pagidudahan nila nga bag-ong karelasyon sa ilang mama sa iyang mama kay naa malagi ilang pagduda nga pamilyado ang mao nga lalaki. So ingon pa diskarte lagi pero sabi magkaunsa-unsa man nga kinahanglan kuan nga sa matarong pod gihapon gamiton kanang wala kay Way maligsan. Yes, wala kay maligsan, wala kay madaot nga tao para walay balikan, walay mamahimong problema. Then ang kuang the best niya himuon karon di ira lang yung atubang ang importante gyud nga ang asawa na ipa-aware. So pwede siya katong giingon nga mag-later na lang ipahatod og bata dito sa ila no. Oo, pa-anonymous. Pwede po dili i-anonymous kuang gid niya iyang pangalan aron mo kuang gid ang asawa mo tuo nga gikan gid sa anak, di ba? Kanang Will both sa ilaha kay bisan pa man ingon pa butang tanaan na sa saktong edad ang sa side sa kaning iyang mama maapektuhan gyapon no kumo kay paryente lagi labi nag inahan pagyud ang concern nato diri ano so
masabtan gyud nato ang kaning gidala-dala nga problema, ingon pagi problema sa atong letter sender nga si Lenny. So kuan gid Ate Will dito sa amuan na apod tay ingon pa mga ingana lagi nga mga Nga stress, sitwasyon, pero oo. lisod na malagi magyalam ta kay ingon pa personal na lagi sa atong nabasa Ate Will ganina no sa imong na search ka ganina no nga kung unsay desisyon sa mga ginikanan choice na nila. Pero ingana malagi kay kanto man pod nga article mo rag based pod sa western country nga medyo open sila sa ingana nga mga setup no Yes, mga practical man sila di kun ang ato kuan gid ta sa culture nato nga mura ganang kuan ta sa spiritual kuan no life nga ang sila dito di man sila mo kuan sa about sa spiritual work nato sa kuan nato relation nato sa Ginoo. So bawal man na siya sa ato so paningkamutan lang nato no paningkamutan na lang Lenny nga imog yung mapasabot imong mama. Yes. So, Ikaw na bali na karon. Imbes ka ang imong inahan mo guide sa imo. So ikaw na mo guide sa imong inahan. yes. Makabalik na siya imbes na hiwi ang iyahang way sa iyang life so karon so pwede na niya itulid no. Mag-decide kuan na ma-change siya kay kung pirmi ka mag-advise sa iya sa tinarong ba dili lang ka nang bisag nabaya uban nga anak nga kanang makasamot na hinoon sa ina kanang bang makahagit. So ayaw ana itarong lang no. Itarong ni mo siya sulti labi na kung imo kamura gid duha. Mawalay kung ano lain makadungog. Kay aron makasabot siya and then pasabta kung unsay mahitabo sa inyong pamilya. Henry nag-ingon, families are the compass that guides us. They are the inspiration to reach great heights and our comfort when we occasionally falter. So sa ingan nilagi nga di man nato maingon nga tungod kay ginikanan na dili na masayop. Naagi mga instances nga labi nag-ingan ni medyo taas-taas na pod ang span sa iyang pagkawala sa iyang bana. So medyo basig nahinangop ra pod ni sa ingana nga So isip pamilya usata bisag mga anak ra ta usa gihapon ta sa mga makatabang nga mohatag og giya sa atong isig ka pamilya sa atong maginikanan maigsuon basta ipatigbabaw lang nato ang atong pagkapamilya og ipa-feel nato ang atong concern gyud pinakatinguha nato masabtan gyud pod na nila sa hinay-hinay kung dili man instant masabtan gihapon na sa hinay-hinay kung unsa gyud ang atong buot ipasabot. So magpabilin ta nga inspirasyon para mamahimo nga makakabuot ta og taas pa nga mga paninguha o ato nang paminawon ang Bible verse ni Ate Will. Yes, ang atong Bible verse karon gikan sa Ephesians 4:22 to 23 murag ni relate sa atong letter sender karon ning kaghakonon. So niingon that ye put of concerning the former conversation the old man which is corrupt according to the deceitful lust and be renewed in the spirit of your mind. Ayun. So, murag ni igo atino ni kuan gid siya. So, kuna nga mga dauta na mga kasaypanan nato nga nabuhat sa atong kinabuhi. So, kinahanglan atong biyaan. Dili ta magpalubos no, dili ta magpadala sa atong mga dautan nga mga buhat kun dili paningkamutan nato nga mabago. Pinaagi sa pagtabang sa Holy Spirit. Yes, sa Ate Will. pag-utro sa atong mindset ate no. So i-fight nato ang atong mga daotang hunahuna o daotang mga buhat. Pinaagi sa pag-ampo sa Ginoo. Mao gyud. Magkaunsa-unsa mga atong pagpaningkamot no kung dili nato ubanan sa giya sa atong labaw nga makagagahom. Mahimo gihapon ang meaningless Ate Will. Yes, kinahanglan ang pag-ampo gid at dili nato kahikalimtan no sa inadlaw-adlaw nato tanan natong mga activity sa kinabuhi. Mao gyud. So karon nato wala man naman tay igong oras aron ni kapadayon kaning atong programa magdungog-dungog na pud ta og mga adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Dili si Ate Well. Og kini si Ate Jean atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.